Giangkon sa Department of Health sa Region 7 nga makapaalarma na ang nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu ug Mandawi. Apan usa sa ilang gitataw nga sagad sa mga kaso asymptomatic kung wa giubo, way hilanat ug uban pang gipamati sa ilang lawas. Anang report ni Faye Marie Dumabok. Gipasabot sa Department of Health sa Central Visayas atol sa virtual press conference nga sagad sa nasutang nagpositibo sa COVID-19 way simptomas sa maong balatian. Buti pasabot nga sayo nga nasayran og tungod niini dali silang naatiman. Matod sa DOH7 sa matag usa ka gatos ka mga kaso sa dakbayan sa Sugbo, duha lang sa gitakbuyan niini ang nakabsan sa kinabuhi tandi sa ubang nasod nga daghan ang nakalas. Nakatabang usabang massive testing sa mga dapit din na ang kaso sa COVID-19 aron masayran og sayo ang mga nagpositibo sa balatian. Are actually safe na admitted sa hospital as compared now that this community. So, the change in setting would also tell you a change in the profile of those participants. This is, they are younger, they are healthier, majority of them are less symptomatic, some of them even do not have symptoms. Samtang gitataw sa DOH7, may mga doktor man ug nurse nga nagatiman sa mga pasyente sa COVID-19 nga nangasakit, apan negatibo sila sa swab test. Gipasalig sa DOH7 nga dunay igong mga healthcare workers ang rehiyon bisan kun daghan na ang gibuksan nga mga quarantine facility dinhi sa Sugbo. Gitagana ang facility alang sa mga mild ug asymptomatic nga mga COVID-19 patients. Samtang nakatutok na ang mga tambalanan sa mga pasyente nga nagpakita sa grabing mga simptomas sa balatian. Aduna sa mga healthcare workers sa mga quarantine facility, apan dili hinuon susama kadaghan sa mga ana sa tambalanan. Areas or facilities kung hinahanglan ng higher facility. So, dili same level ang man hours ng staffing, dili po same level ang imong duties ipunta sa per facility. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.